Salamat sa Ginoo mga igsoon nga ang gikinahanglan kay mga igsoon mao gid ang mga pag-ampo. Yang uluhan ri ang pagpangalagad sa pulong ug ang pagpaambit sa Dios alang sa pamatigayon sa Dios. Salamat sa Ginoo gingon dire ang tinuod nga kahulugan sa pag-ampo mao ang pagpunta nato sa Dios diha sa atong espiritu o pagsuyop diha niya. Usa salamat ka sa Ginoo no nga dunay gay kahulugan ang Ginoo sa atong mga pag-ampo yan sa Efeso 6:18 mag-ampo sa tanang panahon diha sa espiritu ug magtukaw sa tumang pagkamalawtayon alang niini mga miyo sa tanang mga balaan. Salamat kay sa Ginoo no. Nya ang atong pag-ampo pod diha pod makita nato sa Marcos ingon siya nga ang ato diay pag-ampo bisan ang mga butang nga wala nato madawat tuuhan nato nga nadawat na. Salamat kay sa Ginoo nga duna gitay pagtuo. Nganuman ang Hebrewanon 11:1 ang pagtuo mao'y nagpatinuod sa mga butang nga dili makita. Yan si Pablo sa 2 Corinto 4:18 kay wala mi magtagad sa mga butang nga makita kay lumalabay lang. Apang nagtagad mi sa mga butang nga dili makita kay mulungtad sa walay katapusan. Salamat kay sa Ginoo sa mga pag-ampo no. Yung sa lig-on gyud nga pag-ampo sa pagpangalagad. Una di ay mangalagad ta sa pulong, mag-ampo ita mga igsoon. Nganuman kung wala di ta pag-ampo yung siya dili buhi o di kusganon ang pagpangalagad sa pulong kung wala ay mga pag-ampo. Salamat kay sa Ginoo nga kani nga mga pag-ampo mao gini tukma sa kabubuton sa Ginoo. Yang atong mga pag-ampo di ay dili pagpangayog mga butang kun dili pagsuyog kay sa Ginoo. Manabuntag sayo Lord Jesus. Kano man ang unang Tesalonica 5 siya nga ayaw pagpalunga ang imong espiritu. Kanunay kitang pupunta sa Ginoo, magampo sa Ginoo kay ningon ang unang Korinto 6:17 apan siya nga nahiusa sa Ginoo nahimong usa ka espiritu uban kaniya. Salamat kay sa Ginoo daygo na Ginoo. Amen.